Uy, ta, nangatip na dito imong anak di ay. Na, pila man kabatrihan niya palit. Balitulo na to. Kaganina naman to gibalik diri. Tayo yung bata araw nagdinao tapos yung ulo, di ba? Hindi Fransa, umagin na ron na. Dungagan ko na ron. Oy, Daniel, patakaran na sa pangalan na. Daot mo yung pangalan ko ba? Hindi pangutang. Run. Kilasgaw ni si Daniel. Inutang na rito niya ni Readers Day. Nadamay po ko sa kabuwang ba? Nga marong adlaw nga wa may namalit sa bado man utaron. Saan naman yung nasira ni? Ito sa Sabado ron balami kay inom bro. Adto ko lari sabi mangutang ko dito. Nun. May dili bad mood ron siya oy. Ayo. Oh, naana po din si Francis. Ngutang na po sa kong tindahan. Ang bang mingaw kaayo ron. Ayo te, naman de kadrate. Pwede ko mangutang og Readers Day. Na, mao lagi ni karon naana sad ka diri, ngutang na sad ka kabalong mingaw kaayo diri ah. Sabado karon, timingawa ron ba? Sige na ko na Teresa, bayaran bitaw ta katapusan. Sige ra kag katapusan, mangutang na pud ka. Ugay lam gani ka wa kay bayad-bayad aning amo ang tindahan diri, gamay ra kaayo og sulod. Isahan ba? Puno na kaayo diri aba. Ay sa man ako diskarte ani makautang ko grabe murag bad mood man sa Risa ron. Balik ra ko. Ayo, te. Te, gisugo kong papa te, mangutang tog Readers, ilis lang daw. Ah, imong papa nagsogo, no? Ang bayad man po nag-utang imong papa. Uy, murag nag-inom si Daniel oh. Ayagan ko ni Bi. Punin si Francis dire oh. Di ni kabalo mo chip in oh. Oh, Daniel, murag lami kay mong panirada ron dra ba? Ikaw ra man nag-inom. Siya tabo ko na Bi. Ah, kinsa mamagad si mo, di makabalo mo chip in. Ah, grabe po pa makaistorya sa Daniel oy. Tinood man jud di makabalo mo chip in. Res, palitan ko lang salt powder na ba, be? Uy ta, nagpasugo man ka og readers ka ganina. Yung giapil og lista. Hoy, Res, paano ko suko sa mga grenors? Uy ta, nangatip ra dito imong anak di ay. Na, pila man kabatrihan niya palit. Balitulo na to. Kaganina ra man to gibalik diri. Tayo yung bata araw nagdinao tapos yung ulo, di ba? Ni Fransa, umagin na ron na. Dungagan ko na ron. Les papa man oy, sugag na oy. Si Batan ako ni Bikin, les papa. Oy, Daniel, patakaran na sa pangalan na. Daot mo yung pangalan ko ba? Hindi pangutang. Na, sugag papa oy. Run. Kilasgaw ni si Daniel. Inutang na rito niya ni Readers Day. Nadamay po ko sa kabuwang ba?